ani si Lucio o si Claire Biti, uy. Ganina na taglibot-libot ba? O pinangita sa ilaha. Wala man sila sa tuang mga satambayanan. Agay! Malino yung pangutanon Maria nga nag-uban tang duha. Basi gani og kabalo ka no. Kung asa na to sila pwede pangitaon. Kani pud mo? Asa karong duha ay. Kani manggod Biti. Na ako'y nahunahunaan nga plano. Kay katong agi, kita ilang naisahan. Karon, di na ta magpaisa. Kay na ako'y plano. Sa dili pa, pangitaon sa nato silang duha. Ay pa, Tara! Yes, mabaho uy. Mag-relax-relax sa siguro ko diri sa ilalom sa bayabasan. Di isa ko mulaag karon kay maniklaro si Bito ug si Maria. Puro na lang kabuang nasa una-una. Matog ko di. Claire! sarado man Maria. Asa ka si Claire nagtambay no? Uli lang ta Maria, uy wala may tao. Sige, tara. Asa ka si Claire Biti no? Gani Maria. Biti, Biti. Unsa man? Ay, paragod sa may bayabasan mo. Na ay nagduyan. Mura man nagsikli Maria. Bitaw, tara atong magtuwa. Timing kayo pinatulog. Pagkakataunan natin ng parang panos. Sa tingin mo Maria. A few moments later. Kaya po, Biti, uy. Ay, mayo, di pa din na ay. Run. Ano naman ilimos dito? Baba? Saan ito nanagan? Kinsa ka? Saan ito kong chinilas? Ano naman ikaw dito eh? Ayay ka! Kibinangan na pag ko ni Bitig ni Maria ba?